Dili hatag nimo dito kuya. Sa kalibo, sa kalibo. Kada ko ba nimo hatag kuya? Rides kita karon. How daw gunit og manubilo. Pre, single motor? Adi ko mo sakay og single motor, dollar kay og single. Ay, barato raman eh. 50 dati, nag-promo man may 49 pesos na lang. Piso raman, nag-promo pa mo. Una-una daw, ihatod ti ka sa iyong anak na dalan. Dili, may alkansi, anak. Bao gani no, di ko mo sakay nimo. Kaya man ako ni Baktason. Ana, Baktasa. Magkinaon sa di, di ko mo sakay sa imo ah. Mga hayang palanta diri ah. Kuya, sakay ka kuya. Sakay ko. Asa ka kuya? Bisag asa dam. Dili hatag nimo dito kuya. Sa kalibo. Kada ko ba nimo hatag kuya? Rides kita karon. How daw gunit og manubilo. Kasi pagkambiya-kambiyahan ta ka. Ay, unsa pa, magpakambya pag oy. Tara kuya, sakay ko. Okay. Isbogam di. Magaling kang kupal ka. Drive na ma'am. Ay, dili biyo ang driver kuya. Ay, galasgaw kinsa man di ay. Ang bala. Awa, musakay naman di gihapon ka. Salamat niya. Natabangan jud ko nimo ba. Wala problema, basta para sa tong pamilya. Tara na pre. Isa kalibo ha, ingong ka ganina. Inay-inay lang ha, mga hayang lagi ta. Salig ko. Tag-amping. Mabit, ay ka ha? Baero, jud kay ka no? Salamat sa pagatod ha. Ikaw pa. Basta ha, dapat dili makabalo yung asawa. Sikreto ra nato ni. Ato sa ko. Agay, giingnan bitaw tikag di ko mo sakay.